kanang land tremble, kanang mga nagapuyo dili sa yuta nga nahadlok sa Ginoo. For the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. Duol na. Mao na ni akong maingon ko ninyo, duol na. Mao bitaw na akong gingon kaninyo, alaot daw ang tawag yung sa Bible nga di miserable magiging tao, labi na kung hugo na. Yung pa sa Revelation, mao bitaw na magpalit ta og sinina nga atong ikasuot aron pag-abot sa Ginoo dili ta madayag nga hugo dito sa bangon sa Ginoo. Nag-iisip ta nangalagad. Mao bitaw na nga diin karon atong i-alam ni, mao ni akong gi-alam sa inyo nga din ang Zion. Mao nang gi-decide sa Ginoo kanang Zion is the place of worship. Kinahanglan ang standard diha atong isgutan. Namatod pa niya sa John chapter 9 verse 4, ingon pa ni Jesus Christ, I must work the word of that sent me. While it is day, the night cometh, will no man can work. Mana nga si Jesus Christ, nagpadayon yun siya buhat. Hantod mahuman. Labi na katuyang gingon na human na daw ang iyahang gibuhat. Humanon niya yung gibuhat kay ngano man ang harvest upat alang kabulan. Ya kanang harvest ingon pa ni Jesus Christ, that is the end of the world. Mo bita na iyang gingon work while it is day, the night cometh, no one can work. Mana magbuhat ta karon samtang napatay kayong buhat. Masalamat ganito nga watapugni sa pandemic. Watapugni sa gobyerno, niuyon na siya. Ang ubang giuyon na pero sa badula, pero kita ang Ginoo naglahi nato, naggahin nato. Kay ngano man tinuod jud ang Ginoo kauban nato. Mo nang padayon jud mo. Ampog yun ta sa Ginoo. Kay ngano man kay ang Ginoo gayud mo na atong guidance nga hantos siyang pagbalik bisan pagmuabot ng dakong kagubot dili ta mo sa kay ngano man naata sa Mount Zion. Nga matod pa niya dinhi anang gipuy-an jud niya nga kanang Mount Zion. The beautiful sa verse 2 nga atong gibasa sa chapter 50 verse 2, beautiful for situation. Sa Psalms 48 iyang gingon dinhi. Kanang Zion mo ni ang usa ka butang nga diin giingon ni David. Sa Psalms 48 chapter 2 verse 3 ingon pa niya, sugdan nato sa 1, great is the Lord and greatly to be praised, and the city of our God in the mountain of His holiness. Verse 2, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion. On the sides of the north, the city of the great King. God is known in her places for a refuge. Tanawa. Dako ang Ginoo. Dako gayud sa nga pagadaygon. Diya sa siyudad sa Ginoo, sa bukid sa pagkabalaan. Sa verse 2, beautiful for situation. Mao na ang matahong nga diyan kita magpuyo diya ba ang sitwasyon jud kung maabot man ang great tribulation, asa man ka buhat ko, asa man ka magkanang situation kanang asa ka magpuyo ba, asa ka mag-start o mag-standby. Matod pa niya ang Zion daw nga matod pa niya mo na ang beautiful for situation. Kana ang gitawag the joy of the whole earth is Mount Zion. Mauna dapat ang dakong kalipay sa tibuok kalibutan. Diha unta malipay ang mga tao sa kalibutan. Kanang gitawag niya the Mount of Zion. Kanang lugar sa pagdaig ba, kanang Zion. Kay matod pa niya dinhi the city of the great King. Kay kana manggong Zion, mao na ang siyudad sa usa ka dako kayo nga hari. Kisa may dako nga hari ang Ginoo. Nga matod pa niya na ila na God is known in her palace for a refuge. Palace niyang gingunday. Kanang Zion, mao na ang iyang gipuy-an or palace sa Ginoo nga mao na ang atong katabang. Mo nang kung abot man na, mo bitaw na nga mo paguna-una, ang uban naguna-una og kanang rapture. Kunya which is nga why nagtudlo about sa qualification of rapture. Kung may qualification sa rapture, mas naapay gisulti ang Ginoo sa pag-atubang nato sa Great Tribulation kay ngano man asa man ta magpuyo. The beautiful situation is the Mount Zion. Ang buot pasabot anha ta sa balay sa Ginoo kanang gitawag og simbahan.
kanang secret ba nga din mao nang lugar sa mga pagdaig kinahanglan ang standard sa tubangan sa Ginoo ato gayud na buhaton. Mo bitaw na ang proverb nag-warning na to ay kato atong gibasa gayon nga din ang Ginoo wala ra ba naghilom musilot yun ang Ginoo. Mo bitaw na nga ang proverb ingon pa ni Solomon sa proverb chapter 2. Ingon pa niya sa proverb chapter 2 chapter 1 verse 24 to 33. Ingon pa niya, because I have called and ye refuse, I have stretched out my hand and no man regarded. Matod pa niya, tungod ako nagtawag, kamo ni balibad, akong gituyod ang akong kamot, kamo wala nagtagad. Sa 25, but ye have sit at knock at all my counsel and would none of my reproof. Pero kamo, naghimo lang gihapon nga diin wala mo nagtagad sa akong mga pagtambag o kamo wala gayod nagatiman sa akong pagbadlong. Sa verse 26, I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your fear cometh as a desolation and your destruction cometh as a whirlwind. When distress and anguish cometh upon you, then shall they call upon me, but I will not answer thee. They shall seek me early, but they shall not find me. For that they hate knowledge, and did not choose their fear of the Lord. They would none of my counsel, they despise all my reproof. Therefore shall they eat of their fruits, the fruits of their own ways, and be filled with their own device. For the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. But whose hearkeneth unto me, that dwell safety, and shall be quiet from fear of evil. Mo na iyang gingon din niya. Ako daw kuno nagtawag, ingon pa niya, walay tao nagtagad. Iya daw gituid ang iyang kamot. Walay tao day sa pagtawag sa Ginoo, wala gyud tao nga nitubag. Kunya iyang gituyo daw iyang kamot, wala gyud tao nagtagad. Kanang gitawag nga din mao na ni ang time na to, no? Kung dili nato ni tagdon, sadya nga moabot daw ang mga kapaitan, kalisdanan ang Ginoo mo katawa. Abi nimo mao kini akong gikahadlokan ngano nang alagad ko sa Ginoo. Kay kung moabot ang kalisdanan ako katawan ko sa Ginoo, kay giyang gingon magud katawan ta. Mo bitaw tong gingon ni David, nga ang Ginoo wala naghilom, siya gid magaut-ut. Mo bitaw na nga gihatag niya ang lugar nga diin kanang beautiful situation kanang sayon kanang atong dayganan sa Ginoo sayon nga kinahanglan ang standard. Kay nga naman, kay kung dili ta maminaw ang Ginoo, dili ko maminaw labaw sa tanan, mukatawa pa siya sa tuwa sama sa bagyo. Iya patang biay-biayon kung mo tawag ka sa Ginoo. Pero ingon sa verse 33, but whoso hearken matad ba yan unto me, shall dwell safety and shall be quiet from fear of evil. Dili ka mahadlok sa diha nga di moabot ang imong kahadlok sa dautan. Kanang naamang gitay kahadlok nga moabot kanang ibutang na to. Sa tinuod lang, mga tao mahadlok man ang 666, mo bitaw na mga tao ro nangita nagkasimbahan ro. Kay ngano man naghibaw gyud sila nga din ang human ini pandemic, kanang Great Tribulation mo na ilang gipangita karon ang rapture ng mga pastor nagsigod yung rapture. Which is nga din ang gusto din sa Ginoo gibisa nga din kita mutago diya sa bukid sa Sayon. Kay kanang Sayon manggod sama ra na nga din gilibutan na og kanang gitawag og mountain nga din ng Jerusalem. Mo sa na ang Ginoo nagalibot nato kung kita na ata sa pagdayeg sa gitawag og Sayon. Kay kanang Sayon mao man ang tabernacle sa Ginoo. Mo bita na ang Revelation. Nagsulti siya diri sa Revelation chapter 21. Verse 1 to 7, ingon pa niya din niya. And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. O niya ang pag-abot na sa Ginoo, nakita ni John di Balag, nga din ang new heaven
kanida inyo hibin nga gingon ni John D. Beloved Revelation mo dito ang pag-ani ni Jesus Christ. Mo dito ang gitawag og kingdom and His righteousness. Dini sa unahan ingon pa niya, and I John saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned her husband. Nganong mingon ko nga kadto di ang pag-ani ni Jesus Christ nga di nagdala sa maayong balita about sa kingdom of God nga manulot ta. Kay mao ta kung kingon sa inyo, the kingdom of God is like a dressing room. Kay dito data ilisan niya aron ang pangasaw unon nga kinahanglan maarid yun na siya sa gitawag og fine linen which is righteousness. Mo na yang gingon dinhi, prepare for bride adorned. Matod pa niya for her husband. Nga mo itong gingon ni Jesus Christ, ang kingdom sa Ginoo is like a king nga nag-prepare og kasal. Mo nang gipang-invite ang tanan. Unya katong gipang-invite kinahanglan gyud magsuot og wedding garment. Mo ni yang gingon dinhi, and I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself shall be with them, and be their God. Ano yung gingon katong panahon nga din, pag-ani ni Jesus Christ, mo na dito ang kingdom nga din, New Jerusalem. Okay nga naman, mingo man gud si Jesus Christ nga kanang Jerusalem nga iyang gitan-aw nila mabungkag dito kay nga naman ilisan diha niya ang buot pasabot niya ingon pa niya bungkaga na ninyo matod pa niya ako nang pabungunon sa tulo ka adlaw motong nahinungdan nga din si Kristo gi lansang sa krus tungod atong accuse katong iyang gisulti nga nagpasipala daw lalimang ka 43 years gipabangon tong Jerusalem mo niya iyarang patindugon sa tulok adlaw dini atong mabasa nang buot niya pasabot ang Jerusalem yang buot pasabot katong spiritual katong nakita ni John the Beloved kining tanang nakita ni John the Beloved nahitabo na ni wala na mo abot diay mao bitan ni hinungdan manulod ta aron kita matod pa niya dinhi ilisan ta suutan ta og sinina kanang robe of righteousness nga kita manulod ta ana kay diha mo na akong gingon sa inyo mura na dressing robe nga kita tudluan ta nga hangtod maputli ta although ni dawat ta sa Ginoo na natay robe of righteousness pero kining robe of righteousness nato kinahanglan ingon pa ni Apostol Pablo matubang ta sa Ginoo without spot and wrinkle kanang walay mansa ba walay kunot kanang dili masaway ang imuhang pagka-Kristohanon kanang pagkabalaan nimo abi nimo kanang Kristohanon pulong na sa kalibutan na karnal na gingon din sa Bible nganong karnal na kay kita dili kita tinuod Kristohanon ang tinuod gyud nga nangalagad sa Ginoo balaan kay giwasa naman to sa dugo sa Ginoo kung ang Revelation nag-ingon giwar niya may mapintas nga mananap gimarka nila katong mga balaan nga diin adunay man sa ug kunot ang ilang sinina hawa sila nang lababa wa nang ugat wa nagbantay mo bitaw na kapag abot anang 666 mao tong mga tao nga wala nagbantay sa lang sinina mo bitaw na kita karon magbantay ta kay basil niya pag abot daw kunot maabtan ta nga hubo diay ordo ang ato ang sinina diay dili diay hingpit at tubangon sa Ginoo mo na yang gingon dinhi and I heard a great voice out of heaven, behold, the tabernacle of God is with men. Na kining nakita ni John the Beloved, nahitabo na ni, tanan nahitabo niya, ang wa pa lang nahitabo katong giprapisi ni Daniel. Nga din, gireveal sa Revelation, nga din, katong last nga moabot ang mapintas nga mananap. Katong mapintas nga mananap, moto ang espiritu ni Satanas. Ang una, nga katong nisulod sa bitin gani, nga nagtintay kang iba, mao nang gingon sa Revelation, the old serpent, mao na yang gingon, the Satan, the devil, o the accuser, katong nag-accuse kang Job nga sa kakanaog, niya kita karon gi-accuse putan niya. Kadiya nga kita mga lagad gani, kung kita magpailang nga kita magbuhat og righteousness, gi-accuse dayon ka sa Ginoo kung masayop ta. Mao na yang gingon nga diin si Job usa ka taong righteous walay lain righteous mao bitaw nang ingon si Satanas
righteous man lang na siya, kay nga naman, imo mang gipanalanginan. Mabita na kung kita maghimog righteousness, ang Ginoo nagpanalangin din na to, magagiya na to, okay, problema. Muna yung gingon din ang tabernakulo sa Ginoo, nanaog na sa tao. Mabita na yung gingon din kita nahimo na tang iya sa Ginoo, siya atong Dios. Matod pa sa verse 4, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. And he hath sat upon the throne, said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto them that are thirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Kuni yung buot pasabot, kini nahitabo na ni. Ang tao lang, wala lang nagbuhat ini. Sa tinungod lang ang tao nga diin niduol sa Ginoo, ang former nga mga binuhatan, manang gingon nawala na iyang gingon dinhi katuningon, if any man be in Christ, he is new creation. All things are passed away, behold, all things are become new. Wabita na kato ako mga binuhatan nga dili tumao katong buhaton ta sa simbahan, baliwala lang, abi kay membro lang ta, abi kay anak ta sa mga Christian, mga ato lang ta dito. Wala na to, all things na to. Bag-o na to karon nga ingon si Kristo, nagbag-o na to. Kung sa mga itong buhaton, sabi ni mo, kanang mga kinaiya, dili na naangay na to, badlungon. Kaya why makabadlong ano mga kinaiya? Mingon sila, mga ang imusultihi. Ang Ginoo ray makausap sa kinaiya sa tao. Kaya ang Ginoo ray nagbuhat sa itong kinaiya, di ba? Ang Ginoo ray nagbuhat ang imo ang pagka-bright, ang pagkabugo, ang pagkatalented nimo. Ang Ginoo ra na. Mabita na ang pasabot sa pulong sa Ginoo nga ang atong buhaton, kanang buhaton diya sa tubangan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagsugo nato kung sa atong buluhaton. Mabita na ningon sa pagbuhat kamo samtang adlawan pa. Kaya naatay gisugo ang Ginoo nato nga diin kanang ato ang adtuan, kinahanglan manulog ta diya sa Zion. Kay kanang Zion mo na ang balay sa Ginoo. Aron kauban nato siya. Ayaw mo kadlok kung sa namutang na bitaw ko sa Ginoo, Lord, kanon sige ko palando ba? Kung maabot ng 6 asa man mi. Dunay gamay gipadayag sa Ginoo sa akong nabasahan sa Revelation. Nga matod pa niya kadto daw si mapintas nga man magira na gani kadto sa langit nga mabuntog na to dito pasudlo. Mao na ang time ani siya di musulod siya sa hari. Kay espiritu man na si Satanas, the old serpent, the devil, the Satan, the accuser, musulod na sa hari, unya ang iyong pamalaod, marking lagi. Unya, matod pa dito sa Revelation, sa diya nga muhari na siya, makigwar na siya sa mga balaan. Gingon niya ka ng mga balaan, kay katuntan ng mga Kristohanon, nga nisunod kang Kristo, balaan man to sila, kay gigwasa naman sa dugo. Automatic na to, gali nang wa nila mintina. Nang wa man nila mintina ang pagkabalaan. Mana ang ilang pagkabalaan na himong pagkadautan. Nga naman, na-transgress nila ang law. Unya katong balaan nga diin hapit na luwason sa Ginoo. Lahi ka duha to ka balaan ha? Ang balaan wa ka nga nakapangandam o ang balaan nga nangandam. Nga kanang balaan na agid sa balay sa Ginoo. Mo bitaw na kung musulod ka sa balay sa Ginoo kinahanglan magbalaan ka. Kay nga naman aron dili ka mamarkahan sa mapintas nga mananap kay ang Ginoo magmarka nato. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, pabilin usa mo sa Jerusalem hangtod kamo kunsaran sa gahom sa Ginoo. Mukunsan ang gahom sa Ginoo nato. Mabita na ingon si Apostol Pablo, ang gingharian sa Ginoo dili lang pulong, kundi sa gahom. Mo nang hakitang mga Kristohanon nga naay pulong sa Ginoo naay gahom, ang Ginoo nag-atiman nato. Buhat na lang ang iya sa Ginoo kay ang Ginoo nang bahala. Mabitaw na nga yung casting all your care upon him. Ngano man, for he cared for you. Siya nag-care nato. Ito gyang tanan. Unsa ay na Ginoo, Lord, unsa man kung buhaton diya sulod simbahan. Although duha man gani na iyang gingon higugma ang Dios sa tibok imong kalag usog ug kasing-kasing ug nahuna. Ug ang imong silingan mo nang gingon, usa pagigugma sa silingan, ayaw na pagbuhat og mga hunahuna dautan sa imong silingan.
bilang nahigugma ka, kung maunsa na siya, manaway na siya, ayaw po paunaway. Ang importante nga ikaw iya sa Ginoo, concentrate sa bulaton sa Ginoo. Ay mo na ang gusto sa Ginoo nato nga diha ka manago. Sa magot itong unang panahon, bisan si Daniel o katong si Shadrach, Meshach, Abednego naa sa panahon ni Nebukadnezar, naunsa ba sila? Wala. Na-promote na hinuon. O bisan pa sila gibutang ito sa dili lang ganito prisuhan, kundi dito gyud sa hudno sa kalayo. Si Daniel dito gyud sa lungib sa may leon na ditabo ba sa ina? Kadto mahitabo to sa tuwa kang Daniel nga diin kung siya nagpadayon pagtumo nang dili ta angay mahadlo. Ang ato lang buhaton nga buhaton nato ang bulaton sa Ginoo kanang standard o kanang ordinance. Atong unang panahon, ordinance ang giingon sa Ginoo ni Moses. Pag-abot ni David, ang standard. Pag-abot ni Jesus Christ, ang righteousness. Kung wala ka kasabot sa ordinance, ang standard. Nga, unsahang paghalad sa Ginoo, dili lang ka pwede maghalad ta mo kita kung simba ta doon na kita paghalad sa Ginoo. May bawaran nato na nganong nga muhalad ta sa Ginoo. Labi na nga kita gigather ta nga mga balaan nga naatay pakigsaad sa Ginoo nga maghalad ta sa Ginoo. Kung mga lagad ka sa Ginoo, aduna gyud kay pakigsaad nga maghalad gyud ka. Unsa man tong ihalad yan sa Ginoo? Kanang-tanan imong gidawat di kang sa Ginoo. Ikaw di ka muila nga ang Ginoo nagpanalangin nimo. Pero muila ka nga di ikaw luwason gyud sa Ginoo. Masuko pa man gani ka ingnon nga di ka luwason, ba na ingon ana mga tao. No, ako ng tanawon gani mga tao, maistorya na ako mga kauban. Ako sila ingnon kamo buila gyud mo nga luwason sa Ginoo. Pero wa ninyo ilha nga di ka nang Ginoo, mao nay nagpanalangin sa imo mga gitawag ug kinabuhi. Kung di ila panadmi mo, kinahanglan wa gyud ka sa balay sa Ginoo, buhaton gyud mo ang tanan. Pakita ang standard. Kung ito na niyo si Jesus Christ, seeking first the kingdom of God and His righteousness, kaya ka ng righteousness, mao ginang standard yung sulod sa balay. Kaya ang mga Hudiyo, ignorante sa righteousness sa Ginoo, kaya nga naman, wala sila ni submit sa righteousness sa Ginoo, kaya nga naman, naamong sila banakot. Ang righteousness sa Ginoo, abin mo sa, kanang nabutang sa kasing-kasing ba, o sa unang-una. Kanang wani ka sa simbahan na ang kasing-kasing ni mo, nga naman, nga ni anhi ka, kay tungod kay ikaw iyagid sa Ginoo, di ba? Balaan ka, kadaghan kayo una-una to. Kung ikaw wala kay pulong sa Ginoo, kanay mo pag-ani dili gina kinasing-kasing kayo. Unsa may mo imutan sa imong kasing-kasing bi? Nganong ni ani man ka diri sa Ginoo? O ni ani ko sa Ginoo kay ngano man. Balay ni sa Ginoo. Kay ngano man kung moabot ang dakong kagugot, taguan ko niya. Maka ingon pa ni David sa Psalms 57, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. Ano man, when the time of troubles, He will hide me in His secret place. Mo na kantong nagpuyo sa sikreto sa balay sa Ginoo, under na sa Ginoo. Wala ayaw mo kadto. Bisan naglakaw mo, bisan asa mo. Ang importante lang na doon na mo pakigsaad sa Ginoo nga mahalad din mo. Una sa tanan, ang imong kagalingon kay ilabi na hakit ng mubalik ang Ginoo. Wa ta kabalo, mabita na ang Ginoo nagsulti ingon pa ni Jesus Christ. Wa ko kabalo sa akong pagbalik bisa ang manulunda ang amahan lang anong wa ta pahibaw aron ang tao man nahingkamot kayut. Mangandam ba kay kung nahibalo pa lang ta, mabita na ubang mga tao karon para na ron mingon ko upat na lang ka bulan, mingon dai mo kanusa na magsugod ang upat ka bulan. Ayaw na pangutana. Ang pulong sa Ginoo tumana na lang. Kung naibalo pa lang ko sa pandemic, sultihan ta na mo. Pero kaya ang Ginoo may nagbuot ini, ang gusto lang sa Ginoo, mangandam ta. Bobitaw na akong gingon sa inyo nga, akong i-blow ang trumpet abot sa sayon, manulod ka sa sayon, kanang sayon is the place of love. Ang sayon mo na yung dwelling place. Kung makasulod ka, di ka uman na to ang Ginoo. Bobitaw na nga ring ang revelation. Siya nagpadayag sa ato kanunay. Ingon pa niya sa Daniel chapter 2 verse 34. 44. Ako naman yung giwalin ninyo. Pa-remind lang nato niya sa inyo. Ano makasabot yun mo? Kanang kingdom. Nga atong sudlan karon mo na ang sayo, the place of God. Batot pa niya, katong nakita daw ni Daniel. Ingon pa sa Daniel chapter 2. Katong nakita niya mga damgo ni Nebukadnezar. Thou sawest till that the stone was cut out without hands, which smote the image upon his feet, that were of iron and clay, and break them to pieces. Unya diri sa verse 44, iyang gipadayag ni, and in the days of the king shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other people.
but it shall break in pieces and consume all the kingdoms, and it shall be forever. Katong giwali ni Daniel, mao to ang kingdom nga gidala ni Jesus Christ. Nga walay nagbuot ang kingdom, dili na binuhat og tao, wala nimo makita na. Nga din si Kristo mo ay naghari ana. Spiritual kingdom katong gitawag ni nakita ni propeta Daniel nga din katong bato nga nahulog nga wala gibuhat og kamot nganong ningon sa wala gikuan sa kamot. Matod pa na, stone was cut out without hand. Di putol dito sa bukid ba nga walay kamot nga nagtulak, walay kamot nga naglabay, bisan ang Ginoo wala nagbuhat, wala gyud. Spiritual to mo tong kingdom nga giingon ni Jesus Christ. Nga din katong Jerusalem nga daan nabungkag mo dito, nikipulian ay spiritual. Muna ang giingon ni Jesus sa giwali kanang kingdom is mystery na tinago na, mo bitaw na kung dili na ito basahon dili, di ta makaibalo kung usa ng kingdom na. Mo bitaw na ingon pa sa Revelation, ang New Jerusalem na naog na, ang bot pasabot atong Jerusalem old na ay New Jerusalem nga katong kingdom nga giingon ni Jesus Christ manulod ta. Nga mo bitaw na kung nalagat ta sa Ginoo sama nga din so sa kahari daw kuno ang kingdom nga din gipang-imbita ka nga magsuot ta o gitawag og kanang gitawag standard ug kanang gitawag og fine linen which is righteousness. Muna yang giingon dito katong heaven. Matod pa niya nga nakita nato dito katong bato nga naa sa langit. Matod pa niya God, matod pa niya of heaven set up a kingdom that never be destroyed. Mo bitaw nang manulod ka sa kingdom kay maura mo tinubungkag atong tibuok. Kung naa may tintos wala pa dito napulo ka kung magko nga ang gingon dito sa Daniel o gingon sa Revelation napulo to kari dunay usa ka hari dito mutindog nga ang iyang pamalaod marka di ka kapamalit o kapamaligya marka bungkagon ra to sa diha nga moabot kung gitawag og kingdom unya niabot na to nga diin musulod na ta nga aron katong tanan dili ta mahadlok kay bungkagon man dito giprapisi na to gibungkag na to. Bakit pagkasulti sa Daniel chapter 2 verse 4 gadiin, ang Ginoo nagbuot ining mga kingdom. Kung therefore katong kingdom nga diin harian sa marka sa 666 within 42 months, mato iyang giingon nga diin para lang to sa mga wa nang andam. Kaya naamang po'y giandam sa Ginoo ging harian. Kung bitaw na niya yung gingon, seeking for the kingdom. Muna ito pangitao ni kingdom kung unsa ning kingdom kay katong kingdom that di nakita ni Daniel, God of heaven set up a kingdom, never be destroyed. Katong kingdom nga diin, nibungkag ato, kay katong damgugod ni Bukadnezar, mo itong history sa tibuok kalibutan. Gikan kang ni Bukadnezar, hangtod sa 666, mo bitaw itong wato, gipasaba itong napulo ka, umagpo sa tiil, kay nga naman, wak pa man ito nahitabo, ang nahitabo lang katong tiil, gibungkag niya, kay katong tiil, mo itong Roma, nga din si Kristo pagkatao dito o nagpalansang sa krus sa panahon sa Roma o niya katong tiil nga clay and iron o niya ay napulong ka kumagpo dito giingon sa Revelation the 10 kings niya na usa ka kings dito nga din ang iyahang pamaagi is tawag walay makapamalit o makapamaligya na hinumdum ko sa panahon ni Barack Obama. Sa panahon ni Barack Obama doon na sila programa kanang health care, World Health Care gani. Aduna sila tanang kaayuhan sa tao sa tibuok kalibutan nga i-inject kanang Microsoft. I-inject daw sa tao pero wato na dayon. Mahal daw kayo. Niya kay pagkausab nawa pildi naman si Obama so wato nagpadayon. Wato ilang giplanuhan niya ako na inumduman basig mo otoy gitawag og kanang para naron nagplano sila og kanang kuan sa virus ganyan sana vaccine manay vaccine nga dili kagawas dito di kalakaw-lakaw kung wala dito gitawag og vaccine paniton basig maingon ato to ba nga din ang tambal na dito ordo kung ikaw taga vaccine apilan ko ka ato aron monitor ka ba kanang butangan ka ba kay katong Microsoft naa na to gitawag og connected na to sa microchip day. So, marabot sabon. Microchip kanang gitawag og ibang anak ka. Kay nga naman dito sa microchip na ay
tawag na number na dito niya sa computer, may bawaan ka kung asa ka. Mo na nga, may bawaan po ng tao na walay marka. Nga mga Kristiyano, di mo ginamagtaman ka usa. Mo bitaw na ron di ka mamarkaan, magpamarka ta sa Ginoo kaysa ang revelation naggingon, sabi nimo sa tinuod lang kita karon, andam na ang sa kamanulunda nga nakita ni Joel, o propeta Joel og ni Jandy Bilaba, na dunay sa kamanulunda nag-andam na og garab kanang pan ba pangputol sa kanang gitawag og mangharbis na siya. Harbison na daw ta karon. Nya gibadlong nang sa Ginoo nga ayaw usa kay basig madamay ang mga nangalagat niya wa para ba na sila marka. Mo nagingon ni Apostol Pablo, magpabilin ta diri sa Jerusalem, which is kanang gitawag hangtod mo abot ang kanang gitawag og kanang power, kanang gitawag markahan ta. Nga matod pa dito sa ni propeta Joel nga di ayaw sa kay ngano man basig madamay ang mga tao nga wa pay marka kay ngano man maabot jud ang panahon nga markahan jud ta. Mo bitaw na maningkamot ta karon nga wa ta kabalik kanos ang marka. Abi mo say marka nato kanang i-order na sa Ginoo nga ang iyang kaaway ibutang na sa iyang tiil nga in the twinkling of an eye dili na ingon ang pagbalik sa Ginoo pagpilok na nato sa mga mata kun dili ilisan na taniya kanang mo nang marka kung ilisan tan niya nga diin panglangit mo nang giingon nga dili na kita maunsa. Kaya nga naman sa tinuod lang kanang promise sa Ginoo nga ang Ginoo maghatag nato immortal, dili mortal, immortal. Kanang life nga eternal, immortal na. Yung pa dito sa 2 Timothy chapter 1 verse 10. Kanang pag-appearing ni Jesus Christ diri, abulis na sa kamatayon sa tinuod lang. Ingon ni Jesus Christ, mawala ng kamatayon. Mo ta tong gisgutan dito sa Isaiah itong miaging Domingo nga din. Ang sayon daw kuno, that's your foundation. Unya iyang kwaon dito ang mga bakat nga pagpanaad nga ang tao mamatay. Kaya nga naman, diya sa sayon, di-disannul niya ang covenant of death and the agreement of grave will not stand. Kanang naatay agreement. O labi na kung nagpa-andam na ta diya sa St. Peter, agreement nato na kay nganuhan kung mamatay ta mao man guna ang tao mayong magutay it is appointed unto man once to die. Mao bitaw na nangalagat ta sa Ginoo kay nganuman aron makabaton ta eternal life. Kanang gingon ni Jesus Christ kanang eternal life may imong mabatunan dili na mo pass by death, never na mo adto dito sa judgment. Nganuman pag-abot sa Ginoo sigurado kang luwason. Mao bitaw nang manulot ka sa balay sa Ginoo which is ang Zion nga diin nag-disannulled na sa atong agreement o sa covenant nato sa Dios. Nga ang tao gi-appoint man gid sa Ginoo. Although ang Ginoo nag-appoint ana nga ikaw mamatay ka kasa, kay ang ikaduhang kamatayon nimo impierno. Mo nang bulahan ang nakaambit sa naunang pagkabanhaw, mo na dapat nga maambitan nato ang pagkabanhaw. Karon nga diin nangalagat ta sa Ginoo, mo bitaw na kung sulod ta sa gingaran sa langit, dili ra mata kasulod kung dili ta mataw pag-usap. Mo nang gingon ni Nicodemus kung saan pagsulod sa gingaran sa langit. Matod pa niya, gawas kung ikaw matao pag-usap, di ka kasulod sa gingaran sa langit. Mo bitaw na nga din, nga kanang kingdom, nga giingon ni David, kingdom that never be. Matod pa niya, sa Psalm chapter 100, gitawag niya og 45, to make known to the Son of Man, His kingdom is an everlasting kingdom. Muna kiingon ni David, nga ang iyang giharian everlasting na. Once gani maghari ang Ginoo. Abi mo si Jesus Christ naghari man dili. Although niadto lang siya sa langit, pero ang kingdom yang gibilin nga din kita manulod. Kanang giingon niya seek first the kingdom na ana dili. Mo nang giingon sa Revelation nga din I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men. Kanang kingdom nga ato na tabernacle na sa tuwa. Ang problema lang siguro, walang giingon seek first, wala ninyong unaha. Karon sa tinuod lang, put God first na kita ron. Unahon din na itong Ginoo. Iwit na, manlimpyo man ta, unahan ang Ginoo. Mabito na kung giingon sa tinuod lang, dili nakita na ko ang early man yun. Kaya ka ng sign man sa early, is willingness man yun na. Unang ayaw mo pag-ani akong nakapay time na mulimpyo. Kung ka na inyo ang pagbati nga di mulimpyo mo, unahan na lang yun na ang Ginoo. Iiwit, naglimpyo na inyong balay. Kung para man lang sa
sa Ginoo. Mo nang gingon kita magbuhat for the sake of God. Aron ang Ginoo mataba na to, may maya ang Ginoo na, malipay na. Kaya nga naman, glorify na to ang Ginoo. Mabita na ang Hebrews. Namatod pa niya dito sa 12. Hebrews chapter 12 verse 28. Wherefore we receive a kingdom which cannot be moved. Let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Kanang mga lagay yun sa pagtahod, kana mo na'y dawaton sa Ginoo, kumuha ni tahuro na to ang Ginoo. Usaw man na to pagtahod ang Ginoo. Kanang kumuha ni ta din, kanang mahimaya ang Ginoo ba? Ayaw nang anilang diri nga wala gyud kinahibawaan. So tinuod lang no, naigingon dito sa Bisaya pero dili pa ta moabot dito kay abot man dito sa fasting. Kanang fasting, ang meaning ng fasting is simba. Kanang fasting, mo na gitawag og kanang mga tao tungod unang panahon nag-sacrifice nga about to sa spiritual. Dili ingon nga muadto ka sa simbahan aron makakaon ka atong inihaw, kundi muadto ka sa simbahan dili na mahitungod sa inihaw, mahitungod na sa inyong serbisyo diha sa Ginoo nga diin gitagbo ninyo ang Ginoo. Dili ingon nga niadto ka magdala kag halad kay abi ni matuon maghalad gani sila ang dugo ra man ibutang dito sa tabernakulo. Ang unod man gud ipagawas na kauno na sa mga tao. Dito sila mga on mo nang nalagot ang Ginoo kay ngano man ang ilang gani diri kaon lang. Which is was la kabalo ang ilang gani dinhi katong dugo nga mao to ang ihalad sa Ginoo aron kung muislit na ipasaylo ilang sala sige la sila kaon wala sila kabalo nga di katong atonement katong gitawag og kanang ritual nila kanang service nila sa Ginoo wa nila isipa kung gipasaylo ba sila o wala. Basta ang importante tungod sa balaod naghalad sila mausad na sa ato dili na ingon nga muan nilang ta dinhi kay nakasimba ta kay gipasaylo ta atong anhion diri ang Ginoo kay siya atong Dios at taga nato siya gihimaya ug dungo. Abi ni mo diya kung nabasa na kung gisulti na ninyo dili dapat ang himaya sa Ginoo mo na tong depensya. Kanang defense ba magpanalipod nato kung ang Ginoo mahimaya nimo, ang Ginoo nang depensa nimo kasi kung say may tabo nimo dili na maabot kanimo. Mo bitaw na nga atong unang panahon nabasa na ko dili nga di na sila pabuhaton og koral karon nagbuhat sila koral ron. Kaya nga naman wa naman sila kay balo kung depensa pa ba nila ang Ginoo. Nagpaabot na lang na sila og gira. Unya ang prophecy ni Jesus Christ mapukan yun ng Israel. Mahatag man na sa mga Gentiles kanang walay Diyos ba? Nga din, mahisulat yun na, although ka na sila libangon karon, pero buabot ang tak na nga sila mawala na, mabitaw na kita karon ng alaga din paunta sa Ginoo dalunta dito kay katong yuta dito dalan o promise dito man dito tagwan ingon ang revelation ba sa diha moabot daw ng marka moabot ng mapintas nga manap nga muhari anang gitawag og hari nga magbuot diri sa kalibutan nga without mark dili ka makapamalit maligya ang Ginoo nag-andam pagluna sa mga balaan nga iya sa Ginoo dito sa wilderness. Unya kay naamat ka diri mo tong gingon sa Bisaya tagaan ta og pakpo sama sa igol nga mulupad dito. Wa ta kabalo nga una agi bata sa langit basta mo na iyang gingon spiritually. Mo bitaw nang naigingon dito sa Deuteronomy nga pa ni Moses. Daghan man mga tao gud mangutana pag ituon sa gani. Mo bitaw tong tawar og pabil kay mo adto sila dito sa panganod kung sa sulod sa panganod kay ang tao gid gusto gid mangutana. Para anong maingon kanusa man ang upat ka bulan gusto gid mangutana ay no pangutana kay nga naman ang Ginoo magpadayag ron nimo. Kay nga naman ingon man siya secret things belong to God. Kanang mga sikreto ibilong na sa Ginoo kay ipadayag na po niya dito inikita na ninyo. Mo nang gingon niya sa Deuteronomy, what is revealed unto us, maura na ato Basta nag-ingon siya nga tagaan daw tagpako sa diha nga moabot na ng mapintas nga mananap aron kita makalikay. Kay doon kay andam nga lugar dito sa wilderness within pakaunon ta dito gingon sa Revelation kung 42 months man maghari ang mapintas nga mananap kita magpuyo pud ka sa 1,000 anang equivalent sa 42 months pila ka adlaw magigibutan dito sa Revelation. Muna kung gingon mga 1,000 nga gingon ni Propeta Daniel magkaupod ka dito nga dili makahilabot ato ang
666, mo bitaw na panikamutan nato kung sa atong buhaton. Pangayo na to sa Ginoo kung sa atong buhaton aron kita makalikay. Mo bitaw na iyang giingon diri sa Hebrews chapter 12. Kining Hebrews chapter 12 sa verse 28. Sa dili paning verse 20 sa verse 12, kung basaon na nimo diha, gisulti na ni Moses diha ang tanan. Namatod pa niya kamo na amo sa Mount Zion, the city of the living God. Matod pa niya dito, giingon niya dito sa Hebrews 12 nga, matod pa niya sa kamo usa ka gitawag og firstborn nga din ang atong ngalan na record daw dito sa heaven nga din kaning ato ang pagpangalagad nga din ang kingdom sa Ginoo Mount Zion na ata diha nga which is nga gilibutan ni og mga libo ka manulunda mo bitaw nang dili ta nga madlo kumuanita dili kay Ginoo kauban nako ato nang tun-an pangayo kanunay sa Ginoo abi nimo kita nang gisugo sa Ginoo pangayuonon man ang nato ni sama ni Solomon nga din bisan siya anak sa hari nga siya na maghari nangayo gyud siya knowledge kay unsa man niya pagbuhat ning pagdumala sa tao kung wa siya knowledge kay nga naman ang Ginoo ray makadumala sa tao mo nang nangayo siya og knowledge ug kahibalo kanang tanan mga understanding mo sa nakita mangayo pud ta pangayo po sa Ginoo kanang dugang natong pagtuo tubangon sa Ginoo nga din iya kitang igahin mo bitaw na ang Exodus chapter 19 verse